Brad, ate Brad, namin napaligas na ko dito. Ang giro man kayo, mura magkinsa, mura magtagadiri. Kinsam na nagpaligas ni mo kay ato na, baka na tawan. Tara! Tara Brad. Muna! Bay nga nung garam kay kabay. Julia! Fiona! Ikaw na nagpayuta kay kumusta naman ka, Julia? Okay na tayo, oy. Brad, dito ni hilab na kaya ako ni sister sa una. Sa umig Julie na ni. Oy, kumusta naman ka na, oy. Dapat na ikaw, mura tuko. Ikaw di nga natapok man ka. Munong kagbalina. Ma, sige lang tag-biplop na tagabuntag, ma. Wala nyo kailangan maluto diya, kundi biplop, biplop, biplop. Kung sa matigbaso, di ka umukhaon kang biplop. Lami, kina biplop, ma. Biplop, nindot ni sagol sa akong tortang talong. Mao ni atong pani hapon, grabe ni Castro. Jan, ari rago Jan. Sa man, ma. Ikaw dyan ba? Nga nung gagbayad kay kagrado sa English, 75 rin din tao. Mga nga nung masuk ko mga nga 75 gra kong grado. At least, pasar. Mapatay dyan ka sa amahan mo ni, may bawaan ng 75 rin mo grado ha? Wala naging kilabot ni mong buangat ka. Ay, sa lakaw na pukul pangutana. Kung sige in English sa sagbot. Lives ma. Ayo. Ayo. Unsay tuyo ni mo dong? Nas dyan, te. Unsa may tuyo ni mong Jan dong? Maningil ko sa utang niya, te. Ha? Nay utang si Johnny mo? O lagi, te. 50 mil. 50 mil? Kadako ko na. Piste ni bata. Sudri dong kay ato naglaro na unsa nang utangan na. Piste. Hoy! Bangon ko dia! Bangon! Naman ko kay utang 50 mil oh! Isam na! Amigo ni mo! Nakulo kayo utang 50 mil! Barog yan! Samok ba? Naaman ko kay utang 50 mil! Tinuon na! Ha? Kada ko ba ng 50 mil oy? Di man 50 mil akong utang ko. Pila man di ay! 50K. Kasag buko ninyo good, simple na butang wa ninyo na matikot. Wa kasagang sa amo ang attitude. Uy, klaro na kaayo, wag yapon mo kasabot. Uy, barizami, uy, 50K, 50K, 50K 50K, 50K, barizami, uy, 50K, 50K. Brad, sige lagi nagkagubay mong motor, Brad. Magubag ang motor, brad, kay sige magamit. Mura ka ng relasyon, good. Sige mag-away. Usay, okay mo. Pero dapat lagi mapahubos yung duha para ma-okay yung relasyon. Mao din na siya, Brad. Nya, naam ka kayo uyab karon. Mao na dakong problema, brad. Wa lagi. Uy, Louie! Ay ko na si Katog diha. Mahugas ko na itong plato. A few moments later. Knock knock, don't cry na. Here's your milk, oh. Selfie po pa nagsabi. Hi, kabati juday naon ako.